asa man ka Bitoy? Oo, natin ka pangitaan diri. Ako di ba na kay diri sa akong palibot na amna. Ano ta dito sa lantay na ako magsiranon na. Na. Namiya sabong sinagpaay. Nani sabong ang binukturay, buktot. Oh, na. Uy, kuan ba nang sideline ako ba? Oh. Pohon makabalo ra ka sa akong sideline pohon. May ko naka sideline. Ikaw pa, tisoy ko na. Buing. Tignon tinga. Oh, di mo na. Ato na. Aral pabot. Oh. Balik ra ko ah. Oh, web di ba na tisoy? Tignon tinga. Oh, sige. Unsa ba sudaan lang mo ni mama ron eh? Mga yan ako kamong guys silingan ni, para naisabaw. Ayo! Pwede mga kamunggay! Pwede mga kamunggay! Allah! Naligo si silingan! Kabugnaw sa tubig. Tulo ka adlaw, di ko walay ligo dere ba? Lupay, palabas akong sabon. Asa man ni magibutang? Babaw kabinet. Okay, huwat sa... Naligo si silingan! Pistol! Ayay ka! Nihamis! Nihayag! Ug liputi! Arilan sa ko! Hanggang mahuman! Bitoy! Asa may gibuhat ni mo diha na muso ka? Ha? Uloy! Muso ko down! Apa man ka Bitoy? Uloy! Nara ko dire kay nangitaw ka kay mao ni uso karon. Nita